strengthens, and transforms us. Mga igsoon ni Kristo, niining atong pagsaulog ni ining pagbago sa saad sa kaparian o ang pagkonsagrar sa lana, niining adlaw, April 9, atong isaulog ang unsa, araw ng Tagitingan. A day we honor the bravery and the sacrifices of those who fought for our freedom as a nation. Isip mga pari, isip mga inyong binahan, dili gamit ang kusog o dili kung gamit ang kaiso. Kapanihan sa grasya sa Ginoo, kita manulo sa sakramento upang palikod sa gamay na kapiliban na simbahan, kita nahimong magbalantay. Kita nahimong pastor nga mitaan sa kaugalingon para sa pagtulog, pag-alim o paghatag